to tell you and to come across with each one of your hearts. Tingali aduna kaninyo karon nga nagtan-aw niining programa nga naglibog sa direksyon sa imong kinabuhi. Tingali nagahulat ikaw sa tubag sa imong mga pag-aampo nga hangtod karon wala pa gyud mahitabo. Tingali adunay daghang mga pagduwa-duwa sa imong mga desisyon. Tingali imong nabati nga ang Ginoo wala naggiya o nagapanalangin kanimo. Apan si Haring David mismo mga igsoon, gisiguro nga ang Ginoo gayod magatuman sa iyang mga saad. Sa Salmo 138, kapitulo 8, siya nagaingon, tumanon mo ang tanan nga gisaad mo kanako, ang imong gugma, o Ginoo, mulungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw talikdi ang imong mga gibuhat. Mao man usab ang teksto nga mo'y sentro sa atong pagtuon, nga nagasulti kanato, nga ang Dios na kahibalo na sa tanan, wala pa nato masulti ang mga pulong sa atong dila. Siya nagabantay, siya nagapanalipod, ug nagapanalangin kanato pinaagi sa iyang mga kamot. Dili nato matugkad ang iyang kinaadman, mga kapaglaom. Simply said, ang Dios nagatrabaho sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi bisan sa likod sa mga butang nga dili nato makita. And in one day, maabot gayud ang panahon nga ikaw mismo ang makaingon, talagsaon gayud ang kahibalo sa Dios.